Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, may buntag kanaton tanan. Usa ka mong tanan og welcome sa tuang pagpanag-uban sa tong pagkulo kabildo karong buntaga. Una sa tanang pasalamatan ta nga tuang nga buhi nga Dios sa paghatag niya kanatong lainasab nga adlaw, lainasab gigayon sa tong pagpadayon, sa tong pagpanikay-sikay ug sa tong pagpakigbisok. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Martes, pizza 7 na sa bulan sa Hulyo, tuig 2026. Straight to the point. Kumusta to mga sukindig paminaw, to mga pinanggantig paminaw karong nga mga orasa o ni sa ngalan ni Attorney Rufil Fernandez Banyok, kamoy regular anchor no karong buntaga sa iyahang programa. Ako man yung kasamtangan nga makauban Radyoman Benji Tanghian, ang kasamtangan nga makauban ninyo mga sukindig paminaw. Tungod kay matag karon og unya mosoda si Attorney Rufil, mo hatag ra mga sukindig paminaw sad sa iyahang programa no apan karon giplastar pa nila dito sa Mindanao, dito sa Jinsan mga sukindig paminaw dito sa Rangani Province aron nga pag-sit up nila sa ilahang pagpadayon sa ato ang pagpadayon sa paghatag og mga hinabang ngadto sa makaigsunan nato in town na apektado sa linot. Straight to the point. Ato ang makaigsunan to mga pinanggantig paminaw nga naminaw karon nasa Facebook, sa YouTube ug sa DYHP application. Maayo nga buntag ninyong tanan o ni agwantahalan sa ako ninyo ha. Karong buntaga mga sukindig paminaw. Kita mo ay mo temporaryo nga mo dumala sa tulumanon ni Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Arita sa tuang misgutanan sad karong buntaga, impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kagahapon. Nahimo na nga init o tensyonado atol sa pagsugod pa lang nga diha nga gisugyot atol mga sukindig paminaw nga gisugyot ni Senator Judge Alan Peter Cayetano ang pagbutang kang Senator Judge Chis Escudero is a presiding officer sa Senate Impeachment Court. Straight to the point. Init kayo in taon kasama nga Nestor mura na nagsinikhanay mga sukindig paminaw. Nagsinikhanay ang atuang nga mga senator judges, nagsinikhanay labi pang nagkunisnitanay ang atuang nga mga ang defense team ug ang prosecution team gahapong adlaw. Sumuna nga atuang mga senator judges kay balota mga sukindig paminaw nga sila kauban diha mga senator judges pero managlahi ang ilahang nga mga prinsipyo, managlahi mga sukindig paminaw ang ilahang paglantaw no. So muna nga kagahapong adlaw tinuod ako nakita mo makasama murag nindot kaayo nga kana bang imuha nga kanang na ang tan-aon ang ato ang mga senator judges o niya muna nga Senator Alan Peter Cayetano ni barog sa isip diri sa minority o niya muna nga si Senator Dante Marcolita kung pa lagi pa priso murag duha gid unta to sila magtubag-tubag mga sukindig paminaw. O niya di ang ato mga sukindig paminaw nga tagad karon kay nagkatinubagay no sila ni Cayetano og ni Senate President Serwin Gatchalian diha nga gihimo na ang butasyon pagbutang kang Escudero is a presiding officer sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad ba kasama kay muna kagahapon gikwestiyon ni Senador Alan Peter Cayetano nga base sa iyaha mga naobserbaran base pod sa gikuan sige takdas balaod og sa mga nangagi nga mga impeachment trial kasamang Nestor ang Senate President mao mo preside. Ang Senate President mo yung preside sa atong programa kanas magabi sa kanana ang magprogram ta magabi unya sa Attorney Rufil sad sa iyang programa dinhi ang pintok ang among baruganan no nga kanang ang pagbutang og presiding officer or kanang senator judge makasama kinahanglan unta nga kung mas maayo na may mga abogado nga mga senador kana mo itong ibutang. So sa majority nga habig duha kabuk ilang abogado, si Senador Chis Escudero o si Senador Kiko Pangilinan. So bisan asa unta nila pwede nga himuon mga sukindig paminaw nga kanang naang presiding officer. Pero mo to gikwestiyon ni Senator Alan Peter Cayetano gahapon og ni Senador Robin Padilla nga puslan man nga ang atong himuon nga Senate kanang mo preside kanang mo preside mga sukindig paminaw ang presiding officer si Senator Chis Escudero man ato na lang siyang himuon nga Senate President. Himuon na lang nato siyang Senate President nga man nga kanang mag-voting man ta dinhi nga ang naandan gyud dinhi mga sukindig paminaw sa impeachment trial ang Senate President mo preside
gawas lang kon ang presidente maoy i-impeach, ang presidente mga sukindig paminaw mo i-impeach, ang matarong nga ang Chief Justice diha Supreme Court maoy mo preside. Apan ang Chief Justice nga maoy mo preside sa impeachment trial sa presidente, dili siya makabutar sa voting kasamang listo. Igo lang siya mo preside pero dili siya makabutar. Dili siya maapil sa kwintada sa 2/3 votes mga sukindig paminaw for conviction. So muna nga gahapon, Senador Win Gatchalian in town, dito ras kilid town. So nakuan man yun, gidivide man ang house, wala paminawa ni Win Gatchalian, si Senador Alan Peter Cayetano. So gidivide ang house, ni call for a vote kasamang listo. Dayong gidivide ang house, nagvoting sila. Pagbotasyon mga sukindig paminaw, dito, mas daghan, natural ang majority, daghan man yun, mas daghan ang nipabor ni Senador Chis Escudero nga maoy mo preside. Sa motong nga Senador Chis Escudero, pagkahuman sa botasyon, nisaka dayon dito sa lingkuranan mga sukindig paminaw sa presiding officer. Pagsaka niya dito sa presiding officer, si Win Gatchalian, diri na skilled niya kasamang miso, nagpauliping na lang po in town, way tingog-tingog. Samtang sa laing bahin, presiding officer Senate Impeachment Court, nga sa presiding officer mga sukindig paminaw nga si Senator Judge Chis Escudero, ni pahibalo nga nagkinahanglan ang korte og 16 ka mga affirmative votes aron makumbikto si Vice President Sara sa giatubang ni ini nga impeachment. Straight to the point. So ang baruganan mga sukindig paminaw ni Senator Chis Escudero, Senator Judge Chis Escudero, nagpabilin nga nakalatay gihapon sa atong batakang balaod. Ang giingon nga dunay 2/3 kay ang katumagong uban nga mga senador, labi na katong sa side mga sukindig paminaw sa mga congressman, nagdahom ang mga congressman kon na priso na mga sukindig paminaw ang uban nga mga senador, pasabot ana nga ang ihap sa mga senador nakuhaan na og 24. So sa tuwa nga doon natay 24 ka mga senators. Unya, 2/3 ana mo nang 16. So bauna ang 16, maunay mo kumbikto. Ni anang naang impeachment mga sukidi. Na to impeach, mura mangina to kanan to convict or to acquit. So pananglitan karon pila na lang mga kasenador, ipapriso naman nila si kanana ang si Bato, ilaha mga sukindig mo ipadakop sa ICC. Onya kato si Senador Jingo Estrada gipapriso. Onya karon mga sukindig paminaw ila na sang gipapriso si Senador Barcolita. So tulo ka mga senador ang posible nga dili makatunga mga sukindig paminaw sa trial. So kanan tulo ka mga senador kwintada ba na aron nga makuhaan ang 24 ka mga senador? Pagkahuman nga dili na ma-intact ang 24, makuhaan ba pod ang numero sa for conviction o kanang naang makabutar? Makuhaan bang makabutar? Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw pero ingon si kanana ang Chis Escudero 16 gyud oy, bahala og pila na lang kabog senador ang mabilin as long as nga wa pay finality sa ilahang mga kaso mga sukindig paminaw, pabilin gyud nga 16 ang kanang naang numbers para mga sukindig paminaw convict, no? Na-convict mga sukindig paminaw si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Asilyado nga kahon nga giingon nga sod ni ini mga tax record si Vice President Sara Duterte og sa iyahang bana ipabalik no dito sa ipabalik karon sa Senate Impeachment Court ngadto sa BIR. Straight to the point. Imando kagahapong adlaw ni Senador Chis Escudero ang Senator Judge Escudero nga kadtong tahon nga green nga kahon nga matod pa gisudlan sa mga tax records si Vice President sa Duterte og sa iyahang bana. Mo ni gidala sa mga congressman, sa mga prosecutors didto mga sukindig mao sa impeachment court isip ilaha kuno nga mga ebidensya. So ningon ang mga prosecution nga kinahanglang ablihan gyud ang box. Niingon karon ang kanang ang Senate President ang Senator Judge, no, ang presiding officer Chis Escudero, ningon sa magkasama nga kanang ang dili ablihan kanang box tungod kay makalapas kita sa balaod og kinahanglan na kana nga box ibalik dito sa BIR.
Sumuna to ni hatagag pagtagad mga sukindig paminaw ha. Straight to the point. Samtang dito sa laing bahin usab House Prosecution Team nga gipanguluhan ni Congressman Jervil Luistro o defense team ni Vice President Sara Duterte. Ang gipanguluhan ni Attorney Sheila Sison nagkainitay og nagkatinubagay kagahapon kabahin sa ilahang mga argumento atol sa ilahang panag-atubang sa Senate Impeachment Court. Bisan wala pa sila makahatod, sila natagsa ka mga opening statement. Straight to the point. Ligre kay mga sukintig paminaw ha mo na nga gisungog sa mga tao si Congressman Jervil Luistro nga naunsa man ka ha. Ang karindi ang naunsa man ka nadugay nimong istorya ang kuha naman ha kanang na ang nagbuwa bitaw yung ba kasi mabuwa ba. Grabe makasama wa pa gani makasugod sa opening statement ni Juan Dayon og musyon mga sukindig paminaw si Congressman Jervil Luistro. Siya maoy lead prosecutor niining mao nga impeachment mga sukindig paminaw. So ni Juan sa Dayon dito og musyon nya kadto nga musyon gitubag mga sukindig paminaw sa lead counsel no sa defense team sa abogado ni Vice President Sara Duterte. So mo to nga pagkahuman ana natubag mga sukindig paminaw nasango si Jervil Luistro. Nasango siya o ni ang yahang musyon gibasura mga sukindig paminaw sa presiding officer. Gibasura mga sukindig paminaw kay natubag man maayo man pagkatubag sa defense team ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Nagsinikhanay hoy mo na nindo tinuod mo to nga si Vice President Sara Duterte wa gyud sa mo atubang dito sa House. Hasta yung mga abogado, wala niya patungaha dito tanan. Nga naman, kaya kung adto ka dito sa balay mga sukindig paminaw sa mga congressman, wa man kay mahimo. Wa kay pailog adto dito kung saon ka paglatos sa mga pangutana. Kung mo adto ka dito sa ilaha sa mga ilahang mga investigasyon ka sa mga mistor, wa man kay mahimo dito. Ila ka to nga ground, dili neutral ground. So muna nga ang mga abogado ni Vice President Sara Duterte og si Vice President Sara Duterte mismo, ningon sa nga kani, ila kong pagkaulawan des ilang balay. Unsa may ko anahaon di aron maghikog ko mo anak ko silang balay mo tubag ko. Ari ko diri sa neutral ground nga mao ang Senado dito sa trial court. So pagtunga dito gahapon bloodbath gid tinuod di ayo. Ato ni hatagag pagtagad ron mga sukindig paminaw kay ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte magpadayon karong adlaw og gipaabot nga ipresentar unyang hapon sa trial ang duha ka mga NBI officials nga gipatawag sa impeachment court. Straight to the point. So di ana no kay karon murag mga witnesses sila kasamang Marisa no. So sila mga witness sila na ipresentar na ang witness kay gahapong adlaw gihagit ni Attorney Sheila Sison. Kanang siba kwa ni Sison no. Attorney Sison iyaha nga gahapon naduga yang giingnan nga asa man yang witness ipakita niyang witness kay andam nami nga utubag So muna nga karon nila ipakita mga sukindig paminaw ang ilang witness karon nila ipresentar ang duha ka mga opisyali sa NBI. Samtang Senator Judge Alan Peter Cayetano ni hangyo sa Senate Impeachment Court pagpatimaw nila ni Senador Rodante Marcolita og Senador Jinggoy Estrada sa impeachment trial aron usab makabutos og makaobserbar man lang sa pagtaral sa Vice Presidente sa nasod. Straight to the point. So gahapong adlaw mga sukindig paminaw no kanang na ang bisan og gidakop si Senador Marcolita. Kay Senador Marcolita gidakop man gyud unya nihangyo si Senador Alan Peter Cayetano nga patambungon nato sila bisag online nga makakita sila online baka or mas labing maayo kung moadto sila dito sa impeachment court dito Senado sa ilatong hangyoon ang Sandigang Bayan nagkauyon sila kagahapon mga sukindig paminaw o niya nga ilang hangyoon ang Sandigang Bayan nga tugutan si Senador Jinggoy Estrada ang Senador Rodante Marcolita nga makatambong kay kaniwa pa man pwede ragod unta sila mo tambong kay wa pa may kanang finality nga kananaan natangtang sila pagka senador kay kaning ni ang mga
gipasakang kaso mga pasangil man lang ni. Straight to the point. So angay ra nga patambungon oy pero murag paminaw nako di na musugot ha. Musugot ba kaha ang Malacañang nga patambungon ang duha ka mga prisong mga senador? Pananglitan og senador Randy Marcolita na priso na imong patambungon diya hatagan nimong chance makaistorya. Paka man sang agi ato. Abogado mga sukindig paminaw. Pintok sad nga pagka-abogado, delikado man sad og kanang naa nga mawani ang majority ato niya. So muna nga si Senador Dante Marcolita, grabe kapaspas mga sukindig paminaw ang ilahang nga gihimong proseso. Adtong Biyernes gipasaka ang kasong plunder. Pagka Lunes nigawas ang arrest warrant. Gidakop dayon. Gidakop dayon sa aron dili makatamong gapos hapon. Plunder case ang gipasaka way piyansa. Ang gitugot mga sukil tagpaminaw ang korte aron nga temporaryo sa iya makagawas. Grabiha no. Ang uban nga mga kaso na abtan na lagsiyam-siyam diha. Manginawta kaning uban nga mga kaso nga magdagan susama ana nga panlitan dunay akusado dunay suspect labi na heinous crime. Nga mogawas dayon ang warrant. Pero basta gukdon kas gobyerno no basta magtagaw dali aray mong warrant. So gahapong adlaw nakahilak Senador Dante Marcolita oy, nakahilak siya kay siya maoy usa sa mga mugukod or nigukod mga sukindig paminaw sa mga kurakot sa mga malita boys apan siya pa'y unang napreso. Unay pinakapait ba? Ikaw ka sa mang Nestor nga wa ka nagpadalas mga malita boys. Wa ka nagdalas mga wa ka nagpadalas mga hunghong panuay. Ikaw mo ay nakigbatok sa gahom sa kangit-ngit, ikaw pa hinuoy maalaot. Muna nga si Senador Joel Villanueva, bahala og Diyos noon kaayo siya, pero tanaw niya nga, kanang naon sa man, tuog yung ka Ginoo, Senador Joel, kani tuog ka Ginoo, dili yung ka kanang matarog sa mga pagsuay og sa imong baruganan. Pero mura mag-ingo Senador Joel Villanueva, chismis lang yan. Samtang presyo sa produkto sa petrolyo ni uminto na usab karong nga adlaw. Straight to the point. Lain na pod mga sukindig pa ng pas-anunon sa tuang magkaigsuda motorista. Samtang Department of Energy ni pahibalong ang tanan nga major power grids nabalik na sa normal nga status. Straight to the point. Kini naglakip sa Visayas grid nga na stable na ang estado ni ini. Samtang super typhoon nga adunay international name nga Bave padulong padayon nga nag-irog padulong na sa nasod. Pipila ka bahin sa kasadpan parte sa Pilipinas gipaubo sa yellow alert tungod sa nasinati nga mga pag-uwan gumikan sa pagpalambo sa hangin nga habagat. Straight to the point. Ang mao nga bagyo posible nga mosulod sa Pilipinas karong gabi or sayo sa buntag ugmang adlaw og tawgon kini nga super typhoon Inday. Straight to the point. Amang hinaot taon ta mga sukindig paminang pinagis to mga pag-ampo kining maong super typhoon nga mamidpid ra mga sukindig ani res dagat sa intawon o bakaha mo hinay no ato ning iampo nga mo hinay ni kay magdala ra manig hangin og uwan hinuon diris ato mga sukindig paminaw dili man ang ngayang kabalakan kay wa may giisa nga mga wind signal no diris ato atomnis kauluhan mo agi pero dili mga sukindig paminaw rasad mo landfall kining maong bagyo apan tungod sa kakusog makasinati gid tag mga hinungaw no niini nga mao nga bagyo. Straight to the point. Samtang Kapitolyo konsiderar ang pagpatuman og temporaryo nga pagban sa mga buhi nga baboy gikan sa Negros Island Region human adunay natala nga mga kaso sa ASF sa duha ka mga lalawigan sa Negros Oriental ug Negros Occidental. Straight to the point. Ako problema ka sa mang Nestor kay dili na pwede makasulod ang baboy gikas Negros paingon sa Cebu. Amo na nga mumahal ang baboy dinhi sa Cebu mo barato dito sa Negros tungod ni ini nga mga sakit sa baboy nga ESF. Kutanan karon tawd sa pagbalik mga sukindig paminaw standby lang usa. Balik ta karon tawd ato ang mga idol sub diri sa IFM sa 93.9 the IFM. Alas 6:48 na sa buntag standby. Straight to the point. This newscast is brought to you by Silka Green Soap. Kitang